Kisah man ito ng tagaan. Ladies first. Kulit ka na. Gloves mo mo. Matag ko din sa Diya pa. Karpo dito. Diya pa isa, ma'am. Atag dito. Karsa do. So, dali na asa master. Kamu na sa bong. Sa bagod. Palingihan, sir. Basig ma-short ha, ma-short. Delikado ma-short. Okay, kara. Other day. Basig ma-short ha. Padugan. Siya sa dong. Documentation. Ikaw na sa dito, ma'am. Shipping lines doon sa dong. Shipping license niya nang balatan niya. Shipping license na para ning. Ala, ala, maigo ka ni? Bayad ba to? Sa gawas. Mo'y nakakuan ba? Kaya basi ang sa gawas. Masuyod. Inyong gihap ni daan. Sir, panghatag ko mo. Ano sir? Okay na. Daghan-daghan lagi ni ay. Picture sa sir. Oh, isa. Sikon, Senjit, kumana ka? Okay, Senjit. Senjit sa tayo, Senjit. Senjit sa picture. Senjit. Senjit. Oro, tiniwaya na. Delikado. Madam Lisa. May trackers ba na? Tingnan na account na ito maningkod. Madam Lisa, doa. May video ko din. Matag ko din. Video ko ba? Sa'yo dito mang page pa ako. Oo, tapa dito. Makita priority man dyan ni Kapsa. Sulod. Peace. Wala ka naman pala day? Wala. Lainaw eh. Papa nagkuha pa. Ay, doa. Kuha, doa. Tingnan niyo, sir. Tawag sa pangalan mo. Ha? Adun po ito. Di, kuha na siya. Kap, dayon na dari Kap. Duha rin ko lang siya. Adun po sa Tornino. Pagbuhata. Tatay Adun po si Senior sa Tornino. Balay, amo ani budget. Ano pala sir, patagay sa gawas. Gawas niyo? Kaya ganit ko na. Sa gawas na anak ni. Pila may kulang ni? Pila may? 14? Kapag dumangi pa? Sige, ibilang nga. Sir, May nawang si Sir, Sir sa Tornino. Yan, si Senior sa Tornino. Si Senior Adolfo. Sige, adol ko. Kung ano man nga 45, niya na mo 47. Madam Sir, ikaw siya sa meron. Basta lang uli, tapos balik. dili. Drive ka. Ato na lang kayo na pag-ikot ra. Basta ra CR, ano. Oo. Nakahinda kayo. Gani Kap? Gawas na ganun, pagbangan sila na po. Oo, 4-6.